tanan dumudoong, mga langyaw. Kanang langyaw nga bibisita sa imong balay, paryente ba na nimo, higala ba na nimo? Dili nang puyo sa imong balay. Muli na kinana si kaugalingong balay. Mukhaon tingali na sa imong balay. Pwede siguro maligo na sa imong balay. Pwede siguro matulog na sa imong balay sa kagabi, 2 kagabi, o 3 kagabi. Pero muli na siyang balay. Kay doon na siya kaugalingong balay. Kita diri sa kalibutan, langyaw sa musubot ka sa dili biyangan di mo ni kalibutan na. Mga langyaw tayo ng kalibutan na. Mupuyo ka diri, napulo ka tuig, 20 ka tuig, 40 ka tuig, 60 ka tuig, 90 ka tuig, o 100 ka tuig, biyangan gapon ni mga kalibutan. Mito sila, pinaydad. 969 years siya una namatay. 969 ang iyang edad, una siya namatay. Pero namatay gyapon. Hapit na sa kalibo ang iyang edad na nagpuyo ni kalibutan na, pero namatay gyapon. Si Adan nga nagpuyo sa kalibutan o 930 katuig, namatay gyapon. Kita, ingon ang pulong sa Ginoo. Ang kinabuhi natin ingon ni David, 70 lang katuig. Kung ulang pastaan na, maabot ka 80, grasya nga kinabuhi. Kung maabot ka 90 mong edad, grasya nga kinabuhi. Maabot 100 mong edad, grasya nga kinabuhi. Pero mamatay gyapon ka. Nakalabaw ay imuhang tagaan o pagtagaan sa tibuok nimong panahon sa imong kinabuhi ng kalibutana.